Hi guys, in the vlogs ni Wamtay Kabares, ang dila ano lang ibaret. Mainit. Higup na. Higop na tadaan kaya mainitan sa may atong tiya. Wala nga, pag mabugnawa, nainit mo na. Uy, kasi may pares na imong painit karon. Wadyo ko ipares ani kay pobre mangudta. Nganom dig pobre. Wala pares ka tumiagi. Magpalit tag paano niya? Pan ipares. O samde ipares karon. Mintas wa pay pan unsa man? Murag tubig. Ipares? O ang ipares na to ana. Dila. Bekano bek unsa ako magpagpares sa gatas ug sa dila. Pares gidi ay. Sige. Okay. Testing eh. Na huyop. Huyop, musa ni Paris guys, kawa man ta kapalit. O pamay koan. Mama, umay si Sige. Ayun. Sige. Hoy, patag ka na. Ayun. Sige na. Sige na, higup na. Higop kay ato tanaw ng Paris. Biko na may. Ayun. Tarong na. Yeah. Higop. Ayun, lagi tarong na, lagi. Di naman siguro na init. Dila ray Paris giday. Confirm guys nga dila ra giday Paris.